Mao na imong sistema diri mga higala karon. Bali kini siya temporary lang usa kay init magugayo. Mao na imong nakita nga nindot kay diri kapasilungan. Napoy daghang kayo mga kahektan sa duyan. Oh. Diri nagdungag pa mi diri og para paniud to. Taod og trapal ganina. Ata si Bus Damos nagduyan-duyan na. Pastar na. Kay daghan kayo kahektan sa duyan. Dungag tag paniud to. Tawa yan na. Ang among sudanon karon katong dala namo nga tong kuha namo nga ubod. Ubod sa anibong. Dire sa ami karon nga udto pahulay sa ami pag mahuman mi pinudto. Nami adtuon diha sa atbang dili lang kayo makita manghigala kay nang sagbot pa ba. Na dire mi moagi oh. Diha sa atbang kay ang kanang diha sa atbang manggod nabuntod. Klaro kayo ang Butuan City. So, anhaon na mo na niya kay pasig na signal kusog signal diha. Kay ang diri amang god alkansi ko. Kay ang ilaharang signal ang ilarang cellphone ang nay signal. Kusog signal ilang cellphone 4G. Pero ang akong cellphone hinay kayo mo adapt og signal. O na nga karon unta naka-post na unta ako karon kung napalay signal ning akong cellphone. Pero sa ilang cellphone kusog kayo ang signal diri. Oh, 4G oh. 4G. Na 3 bars 4G. Imo. Kang boy sandig 4G po mo? Kusog na yan. 4G gyapon no. Pero ang sa ako awa gyud, zero gyud. No network coverage. Ngita na tayo yung signal dito ba? Mo na nga, iniguman na magpiniud to. Adto mi diha sa atbang. Comment down lang mo kung kinsa kailan eh. Oh. Kailan? Unya na nako isulti kung unsa ni tagana sa ninyo. Now. Oh na. Tagaan ta mo klo. Dili ni siya makaon ha. Dili ni makaon. Dili po ni siya pan. Oh, tagana. Maayaw na kayo ang kataganan eh. Na, kung kanus kuko. Alam mo katingas akong kuko mga higala kay naman tas lasang hugaw gina na. Wala siya ibaho. Tagaan ta mo klo ikaduha. Gikan ni siya sa dugos sa kuan putyukan. Kuan ni siya mga higala kanang dugos sa putyukan di ba kumuton man nato na iyang balay. Kanang iyang balay nga kinumot tunaw na sa ininit tubig. Ya pag takang nimo sa ininit katong balay sa putyukan mo toy isagol sa ininit. Kurawon pagbubukal. Unya haonon dayon. Pabalikon siya pabugnaw. Pag mubugnaw na mukaging man to mao na ni siya. Pwede ni sa himuon nga kandila. Mao ni siya. Mao ni nganlan sa amo sa higaonon og palayag. Himuong kandila. Pwede po ni siya kanang dagom magtahi ba tanod. Kanang padanlog sa tanod ba na ano kanang pisi. O yang tanod mo ni padanlog pud sa tanod yana. Naligon pud ang tanod. Oh, mulig-on pud ang tanod. Mao na niya among sistema mga higala kay nakaluto na ang mga kusinero. Maniudto na mi. Ta ninyo mga higala. Mao ni among sudano. Ganina katong gikuha nga ubod sa anibong. Anibong. Gilamasan ra dayon diha mga silikot dayon. Dahonan dayon. Hinay ra man ako. Kutsara kay dahon gamay. nga kanang humot ba? Sangig. Nang green ay sangig guna. Kumbate na may direg paniud to. Sakto yung halang. Lami atay sabaw. Kauna. Dalawa tong sabaw ba? Kumbate. Okay. Wala may kasandigan dire. Okay kayo. Wala kasandigan. Kuy kasandigan. Yung halang ba? Higda na lang. Boy higda na ka, di na ka boy sandig. Okay ba ya? Ang among luto mga higala, mais. Bagong pinagaling. Bago man nakasanggi. Mais ang birada na mo diri. Nindot kay among sago kay tiles. Magbusog me kay para kusgan mi magsugok-sugok og lasang na. Lasang na kilid daw. Lasang ng kilid diri. Ano yung mga kauban diri. Boy sandig, wa na kasandigan. Wa na kasandigan si boy sandig. Di na say boy sandig, boy higda na na. Boy higda. Kung magkaon higda na. Bira mga higala, mukaon sa sagko. Tugas sa hangin eh. Nahuman naman may kaon mga higala paniud to. Nagduyan sa ami diri, plaster sa ami diri kay
Relax Yan, o sa ami. Ano yan, bong? Sa kinaon ba? Plastada sa duya no. Si Boy Sandig, di naman si Boy Sandig, si Boy Higda naman nagplastar pa po sa iyang duyan diha. Kay karon maka-relax mi kadyot. Adtuon na mo to ditong na-signal. So sa sunod na pod, sumpay na pod ani nga video mao na ang kuan. Adtuon na mo ang na-signal. So dire lang sa tama ni nga video karon mga higala.